Go. Dahil kung may pangalibgan pa, Okay. may tungkol sa kasaysayan ni Kain. Mahit tungod sa kasaysayan ni Kain. Cain. Okay, go. Dahil pagkapatay mo sa Kain sa namin, ingay pa na sudat, eto sa loob sa kanya nga, yung ano nagkaasawa pa sila na may tao na sa pa. Okay. Kato pa na, siya pa naing gibuhat ang ginoong mga tao. Tinuod yun na, naagi laing nga gibuhat ang Ginoo nga tao. Unya, kung gusto ka mahibalo, kinsa ng gibuhat sa Ginoo, walay ngalan nga gibutan. Pero naay mga tao, ato basahon ha, Genesis Kapitulo 5. Okay? Genesis Kapitulo 5 sa iyang versikulo 4. Og ang mga adlaw ni Adan, sa human siya, mga anak kang Set, 800 katuig, og nanganak siya mga anak nga lalaki og mga anak nga babae. So kabalo man ta nga anak si Abel, si Cain, okay? Nasa si Set, nya namatay si Cain, namatay si Abel kay gipatay usab ni Cain, unya si Cain gipalayas. Nya si Cain nakaasawa kay nganong man tungod kay ang Biblia nagingon nga og ang mga adlaw ni Adan human siya mga anak kang Seth 800 katuig og nanganak siya mga anak nga lalaki og mga anak nga babae. Sa edad niya 800, okay? Nanganak pa siya og mga anak nga lalaki og anak nga babae. Remember, namatay si Adan 930. O sa ato pa, aduna pa siya 130 ka mga tuig nga pwede siya makaanak. So, imo makita igsuon, kita magani din naman ito moabot og 100. Sa lagma na kayo moabot og 80. Pero makaanak mo magani og 12. Kana pa no, nagidad og 130 nga nabilin, di pa ginakaanak og daghan. Busa, ang giasawa ni Cain, imo maklaro og matinaw nga ang iyarang mga igsuon. Imo makita din niyo, og ang mga adlaw ni Adan. So, human siya mga anak kang Set, 800 katuig, og nanganak siya og mga anak nga lalaki og mga anak nga babae. So, di na igsuon siya nakakuha sa iyang asawa. Follow up. Okay. Di asawa din Daniel Petora doon. Ay, kaniadto igsuon, so wala pa ang balaod sa panahon ni Moses. Pwede makaminyo sa ilang igsuon, pwede makaminyo sa ilang parinti. Pero pag abot sa panahon ni Moses, gidid-an na ang pagtapad sa duol nga parinti. Okay? Atong tanawon ni igsuon dinhi sa gitawag nato og Levitico kapitulo 18 sa iyang bersikulo 6. No? Sa panahon na ni Moses, walay bisan kinsa kaninyo nga magaduol sa bisan kinsa nga haduol nga kabanayan. Meaning duol gyud nga parinti aron sa pagbukas sa ilang pagkahubo, ako mao si Jehova. So, sa ubang version na Nixon, dili sila pwede mutapad sa ilang parente nga makighimo sa buluhaton sama sa magtiayhon. So, sa panahon ni Moses, giundang ka na siya nga mga pamagi. Pero sa panahon ni Adan ug ni Eva, naa ka na siya nga pamagi. Okay? Ay, salamat po sir, salamat. Daghang salamat usab Igsoon sa imong nga pagpanawag. Okay, mao kato si Brother James, no?